Nya inig abot nas panahon nga sige tag in the name of Jesus wa mahitabo mingon ta, Ginoo, nganong wa man ko nimo pamatian. Nganong wa man ko nimo patalingogi kakita magidunta kag unsa kalisod ang akong kahimtang. Kahibaw magidunta ka Lord nga sige kog simba, sige pagyo kog apil aning Alliance of Two Hearts nga vigil. Lagom na magikining akong aybag sa akong mata kay di na ko matug. Hibaw magikang sige kog puasa, sige man ta kog kumpisal. Anong nagkagrabe man ni akong problema nga sige man ta kog in the name of Jesus. Kana malandungin na ninyo. Nilingay mo tupad. Ingna muundang na tag in the name of Jesus ha. Stilan. Bitaw na malandong sa kong igsoon kay ako na biktima biasa ko aning pangunahuna pagka-paralyze kis akong papa September 1989. Kaming tanang managsuon nag-serve sa simbahan Legion of Mary Choir. Labi nagyog ko si Papa porting buutana bisag latuson pang mama di gyud mo sukol nag-atiman among tanan panguma nya di man unta siya tambok wa sad magsige ka og tambok na stroke naman hinoon half body paralyzed. Nakaingon jud ko in the name of Jesus maayo ni akong papa. Therapy di pa ko mo report sa trabahuan nagpatudlo jud ko unsaon pag therapy basic na therapy ni papa ako gyud maghago therapy unom ka tuig na kong therapy wa gyud maayos papa sige kog ampo sa Ginoo gahilak na kong gaampo sa Ginoo napun-an na hinos akong maguwang nahog sa among pantawan na bali ang spinal na paralyzed naman sad noon. Kung ngano man ni Lord, in the name of Jesus, maayo akong papa na duha naman ni noong kabuk paralyzed. Nya, ingon ko, aksyon ko hangyo, kay musod kong seminaryo. Ingon ko, nga akong manghod kanis miyo, ano yung naroon din iba? Alah, pang-apply trabaho nga to kay mo pulin ako atuod man murag nadawat to siya sa barko nakasakay mga siya to na kuan pagkatapos iyang training nadako sa kay bayad inutang sa tunako sa among bangko akong gitrabahoan pagkahuman gis iyang training na paralyzed si Mio. Tawagan ko pagkabuntag Merkulis akong igagaw dong si Mio di nakalihok mas Mio pangutan-ana ninyo Merkulis awa madedire to atinis taas to di nakalihok na ko ana tulo nakabuk akong paralyzed nako pauli alang dir iuli lang ariday nya gon sa mga dito mas Manila nagtraining unsa gani mga gastuhanan ingna lang ko ni adto dayon ko Santo Rosario kay diha man ko Slangbak nihilak na sad ko dito Lord musuod kog seminaryo ang makapuli unta sa akong pag-atiman financially sa akong mga igsuon ug sa akong ginikanan kani untas Mio nya na paralyzed naman hinuon ni tulo naman ni kabuok di gid ko nimo pasudlon sa seminaryo hilak na sa ko dito niya pagka-Birnes gitawagan ko Merkulis man to pagka-Birnes gitawagan ko niingon ang akong igagaw dong si Mio naayo na makalakaw na ito nag-istorya ming Mio ingos Mio mura jud ko gimilagruhan ingon din ko Ginoo salamat in taon na agi usa nga in the name of Jesus nga natuman.
niabot Diyos Mio ditong trabaho og 25 years hangtod ni retire. Karon niya ga-serve din ambot di ba ka na maparalyze o usap